Asa mo to si Bogart? Ay, abani! Salamat, tatanggal na jud! Lugawan, may wala na may kuha itong bitakan ito. Biyaso ta ka mo karon. Langgan ka naman si CCTV dito ah. Hitaan daw abis tayo mas di ano. Takpan ka punta. Ay, panulak ba? Lugawan, moy, kamay. Mata si Amo bang kasama na kita. Banaa pa ni mga bataan eh. Bantay na ni mga bataron. O one acre limit. Piti gini. Nawa, kuha ang tato ni mong pitaka dito. Giharbat mo ba? Nawa, bulyaso taron. Nang ko si CCTV dito. Hitaan na itong naong. Takpan ta. Nagkaawa ni Moy. Ako na pa yung saluan ng kuha ni Amo daron. Oh shit! Sabaan ni mga bata, oy! Buntag pa sa iyo ba? Banda kayo mo! Nya, musta yung rakit? Dagan mo nasabit? Ano yung mga boss? Kwarta na to, kaso nabulyaso ba? Kaya na-stable ba? Ah! Puti kang may tagalakaw, ganyan ba? Palpak yung kayo mo ba? Haba sila! Alisa! Sa naman po, boss! Ang tirada na to ron, kidnap po ransom ta. Aron dali rata makakuta. Basta mga palyarapon mo, ayaw mo balik kung di mo makakidnap ha. Sige, trabaho! Jangan ingaw mga nga area bay. Iyo kita katugo na ni. Tulog ko padali guro eh. Asa mo to si Bogart? Bogart, mga una! Upa! Abot lang na kay malibang bako! Impas yun talang bahaw ron! Ay, abani! Salamat, tatanggal na jud! Ram, ngita nagdamang! Pagpuol sa ko mga dol, andaman yung mga puspuro tanan kay puro to nagdamang ron. Sige, Bogart! Magkaon sa punay. Sige. Bogart! Ram, ano na nagdamang? Ram, pasita! Ram! Bogart, pagamping mo ha! Ayaw pa ba't gabi ikay, wala damang yung gabi ba? Giring, ito na wala akong damang oh. Ang tigre. Ito, doon ako ito nakitaan. Tara ka! Wala. Ito si Chip oh. Ito si Chip. Dirita kay dirito mga bata bas pangitag damang ba. So makakuha lang ito tulo ka bata gud. Tiba-tiba ta ba? Pero di lang ito magsapa kay. Bising makamata si Chip. Chip, Chip. Uy. Oh, bataangon mo. Wala damang. Ang pangag durian to ha. Chip. O sige. Chip. Oh, kasultakan mo mabitin niya. Parang tulo ka bata oh. Tiba-tiba taan ni ba? Bro. Hindi nga chip dia kay. Di sa likod ito magi. Lalo nito ani. Muna lang ito si Chip. Kita di siya makabat ko para matig bata. So pangan na asron. Huy! Tiba-tiba tang amoron. Saksis kayo nih. Ukot lagi di bawah. Tara. Ngom bay, Chip bay. Karena guwang kita lah. Chip. Matay Chip. Among isa ka kauban Chip. Kidnap. Ang imi Chip. Saan nito po day? Kidnap ang isa kami ko Chip. Agan mo kayo magod anak ko sa inyo ag. Kita oy. Ikaw pasin mo. Gini, malipay yung si Busing ani. Tiba jadi ron. Magaling kang kupal ka. Tiba-tiba gini si Bos Ron. Shit kini. Porta. Di situ tuh kan sama kita. Tiba-tiba Bos. Ya Bos. Porta. Juga balik pilih si Nyuhawa. Diarah. Asa naman? Naroon Bos. Likod ba? Good city mo ba? Wala kan. Ano ron? Bullshit aku maning anak. Wait sa guys. Na ako introduce inyo nga dula. Mo ni ang taxi game.
Kini, no cash in, cash out ni. Lakto doon pag naka 10 pesos, pwede na ka mukahig diha. Bahala, ikaw na bahala diha. Ha, tanawa, naglalis na sila. Batsin ako. Bye-bye.